Santo Papa sa ato ang pag-atiman sa ato ang common home, ang ato ang pinuyanan, ang kalibutan, ang kalikupan, ang kabuhatan. Busa ang ato ang talahurong obispo Bishop Abet Oy aduna siya gipadalang nga sulat pastoral agi og pagsanong kini mao nga panawagan sa atong Santo Papa. Gikan kini nga sulat sa iyang opisina, siya mismo ang naghimo niini kay aduna siya'y gustong ipaabot, gustong itudlo o ihangyo kanatong mga magtotoo atol niini maong panahon sa kabuhatan o season of creation. Busa tuguti ako sa pagbasa niini alang kaninyo ug alang kanatong tanan ug atong ibutang ato ang presensya samtang kita naminaw nining maong sulat pastoral. Mga hinigugma ko mga kaparian, relihiyoso ug laygo. Matag tuig ang tibuok simbahan, muduyog sa selebrasyon sa Season of Creation nga mahitabo sugod sa Septembre 1 ngadto sa Oktubre 4. Ang maong kasaulugan matod pa ni Pope Francis maghatag sa katawhan o kahigayunan nga ipadayag ang ilang paghigugma o pagtagad sa tanang kabuhatan sa Dios. Apil ang tawo, mananap, kakahuyan, kabukiran, kadagatan, kasapaan, kahanginan ug uban pa. Sa pag-amping ug pagpalambo sa kabuhatan, atong mapamatud-an ang atong dakong pagtahod sa magbubuhat. Dinhi sa atong diocese, hangyoon ko kamong tanan nga magampo nga unta ang matag usa kanato makaamgo sa kabililhon sa kabuhatan sa Dios. Kun atong ampingan ang kabuhatan magamping usab kanato. Apan kun ang atong gub-on ang kabuhatan muguba usab kanato. Kining makabalisa nga kamatuoran ato nang nabati karon tungod sa pag-abuso sa mga tao na sinati sa daghang dapit sa kalibutan, ang sobrang kainit sa klima, ang pagkasunog sa mga lasang, ang tagdugay nga huwaw, ang kusog nga mga bagyo, ang grabe nga mga baha, ang pagkadaot sa mga tanom o mga mananap, ang pagnihit sa mga isda o uban pa. Code Red for Humanity. Mao kini ang kinatas-an nga pasidaan nga gihatag sa mga batid sa siyensa kanato kalabot sa pagkadaot sa atong kalibutan nga maoy hiniusa natong puloy-anan. Hapit na kita moabot sa punto nga dili na gayud nato mabalik ang maayong kahimtang sa kabuhatan. Mao kini ang report sa UN on climate change. Tungod niini, kinahanglan nato ang hiniusa nga dali nga paglihok kay kun dili nato kinibuhaton, sigurado nga masinati sa kalibutan ang daghan, grabe ug makalilisang nga kadaot. Dinhi sa atong diocese, ako manawagan alang ning mga musunod. Paghunong sa illegal nga pagpamutol og mga kahoy, illegal nga pagpanagat og illegal nga quarrying, paghunong og paggamit sa mga plastic tarpaulins, plastic banderitas o single-use plastics, paghunong sa mga fireworks display, pagpatuman sa anti-burning law o sa pagdili sa pagpanaob sa mga sagbot o basura. Sulod sa panahon sa Season of Creation, dasigon nako ang lain-laing mga kapunungan sa matag parokya nga magpasiugda niining musunod. Coastal and riverside clean up karong September 11. Putting up of proper compost pits in small communities karong September 18. Tree planting karong September 25 o October 2. Labing minus 500 ka mga kahoy kada parokya agig paghandom sa ika-500 nga anibersaryo sa pag-abot sa Kristyanismo dinhi sa atong nasod. Ang mga gisugyot nga kalihukan angay natong buhaton sa kanunay bisan gawas sa Season of Creation. Usa kadako og konkreto nga aksyon nga akong idasig kaninyo
mao ang paghimo og lasang sa mga parokya sa diocese. Tawgo nato kining maong programa og Parish Forest o lasang sa matag parokya. Ang mga parokya sa syudad mahimo nga mopili og laing buluhaton nga haom sa maong programa sama pananglit sa urban gardening. Akong hangyoon ang mga parokyanos nga tabangan ang ilang parokya sa pagpalit o pagpangita og yuta kapin kulang 3 ka ektarya nga katamnan o mga kahoy kon kinahanglan nga mangita og pondo para niini ato kining buhaton dinhi sa maong parokya sa maong yuta. Agnihon ang katawhan nga mananom og native trees, fruit bearing og hardwood. Sundan kini sa paghimo og kalagdaan nga ang mutubo nga mga kakahuyan ning maong Parish Forest dili hilabtan hangtod sa kahangturan, gawas kon kini maghatag og peligro sa katawhan. Kon ato kining mahimo ang diocese sa Tagbilaran madugangan og labing minus 150 ka ektarya nga kakahuyan sa sunod nga mga katuigan. Dili kini imposible kon kita magtinabangay og dinuyugan sa panabang sa Dios. Ang tanan natong mga pagpaningkamot kinahanglan ubanan og kausaban sa atong mentalidad o mga estilo sa pamuyo kanang maampingon og dili mausikon sa mga gasa sa Dios. Kini ang panawagan ni Pope Francis sa iyang sulat encyclical Laudato Si on care for our common home. Tungod niini, akong dasigon ang mga parokya nga maghimog ongoing education kalabot sa gipangtudlo sa Laudato Si ngadto sa katawhan labi na sa mga kabatanunan. Uban sa panabang sa mahal nga Birhen Maria sa iyang buutan nga esposo nga si Senyor San Jose o si San Francisco de Assis, matagan unta o katumanan ang atong damgo o tinguha. Kaninyo malagaron pinirmahan Alberto S. Oy, Obispo sa Tagbilaran. Maigsuon sa atong parokya, sanglit ako man ang chairman ni maong komisyon Care for Common Home, naghimo sa kog pundok o grupo nga mao'y mututok sa pagpatuman, pag-implementar sa mong programa, labi na sa Parish Forest, ang paghimog lasang dinhi sa ato ang parokya. Ana pa kami sa level sa pagpangita, no, sa og yuta nga katamnan. Naanay mga prospect na mo nga istoryahon aron nga mutugot o musugot nga tamnan ang yuta. Apan buhatan kini og kasulatan nga muuyon ang tag-iya nga dili tandugon ang yuta. Ingon man ang mga tanom niini hangtod kini mudako basin 20 years, 30 years kay aron dili mausik ang maong kahago ang mga bahandi nga magasto. Kay kini investment kuning nga mugasto gyud ta aron nga makita o ma-realize nato kini maong paghimog lasang. Busa kon naa dinhi kaninyo nga naay yuta nga wa gamita, way plano nga gamiton, kami andam og tagana nga among tamnan pero himuan og kasulatan, kasabutan nga kining maong among mga pagpaningkamot o atong pagpaningkamot mulungtad kini og makita o makapahatag og kabulahanan so maabot nga henerasyon. Kadaghanan nato mag-ilog, musilong og landong. Kadaghanan nato mangita og bugnaw nga dapit. Pero kadaghanan nato dili magunahuna og pananom. Muna nga atong utrohon ang atong kinaiya. Sigon sa gingon sa sulat pastoral, ang ato ang nga mahimo kitang maampingon, dili mausikon. Busa kitang tanan hinduman, nagpuyo lamang kita sa susamang Pinoyanan ang kalibutan. Palihog manindog.